maghimo ta og kinilaw. Kinilaw out of this bolinaw. Then kung makahimo pa ko og kuan gamos na pa masubra, mo na ko siyang ginamos. Ako yung ayuhon og limpyo ang piyan, ang isda na para kilo. Pero mora istorya ha, maka kuan gihapon, maka arthritis. Maka arthritis gihapon. Ihiposan ako sa ref guys for kinilaw. So sunod na kong andamon ang inon-on na bulinaw. Malata lang ang lamas. Kaya mga lamas kinuha sa kiling. Okay. Anda na sa atong isda. Itong dahon. Pili na ko siya para sa akin. Para himuna akong ginamos. Kini akong unon. So, atong ibutang diri ang atong mga panakot. I-mix na nato daan kaya atong makuston. So, we'll put it here. All our spices. Atong timplahan asin. May inon-un man dito para gamay. We will mix. Tingnan ko na ito mixin. Atong suka, wala naman tayo suka nga Bisaya, magikan sa lubi, hindi na lang pinalit na suka. Okay, muna rin siya. Atong utruhog-hugas ang ato ang dahon sa mangga kay humot, mas humot. Itong talinisan ang tumoy, talinisan para mo sayon ilak. Kiniway akong sudanan, dili ko mag-un-un para dili madawat akong kaldero. So di ako mag-un-un. Ito nang sudan pagputos. Ito sa imix ug ayo. Para malanay itong asin. Okay, so yung ani. Inon-on nga nasunod pa na ako sa akong lula. Kung gagbay daw nga isda, puston para dili magkabulag sa. So, bali day guys, bali. Sorry. Ana siya. Yan ilok ko. Ang atong panakot para humot. Para mabango. Dako atong dahon, rapinan nato ato ang isda. Then roll over. Cute. Dako ang toyo. Tama diha. Okay, another one. Pure suka raman to siya, butang ato gamay kain tubig para di ra po kay tantong aslo. Then ang hindi na akong inon-on. So atong takson atong ato pila ka cups ato ang isda. Para ma-estimate ang kadaghan sa asin.
kung gaano karaming asin ilalagay natin. So, ang isda natin ay 2 cups only. We'll wash it first with water and asin. Water and asin. Lasang mabuti yung isda. Tapos drain this one. So, lagyan natin ng 1/2 cup. Ang nalagay ko ay 1/2 cup salt sa 2 and 1/2 cup na isda. Then, you are going to mix. Halo-haloin mo lang yan. Sila pa. Hinahanglan masapnot ang isda. O, sapnot na siya because of the salt. So, ito ang lalagyan ko. A glass. Then, yung cover ko ay plastic para hindi masisira yung cover. Plastic cover. Lock. Wait for 1 week. Kung ano ang ito. That's it. For personal consumption lang yan.